Ang Emmanuel. Adunay mga tumong sa tong paghisgot nini. Una, makahatag og katin-awan mahitungod ni Kristo, matuod nga Dios og matuod nga tao. Ikaduha, mamatud-an og makasugilon ang mga dapit nga may kalabutan sa pagpanaw sa pagtuo kang Kristo. Ikatulo, makabansay sa pagtahan sa kagalingon diya sa pagsunod kang Kristo. Dinhi atong hisgutan ang punto. Ang tao nga si Jesus mao ang nabanhawng Ginoo. Og atong hisgutan ang proseso sa pagsabot sa misteryo ni Kristo. Og unsa ang proseso sa pagsabot sa misteryo ni Kristo. Kung atong ipahiluna ang atong kagalingon sa lugar sa mga apostolis, masabtan nato ang ilang kasinatian. Sa dihang nag-uban sila kang Jesus sa mga lalawigan o kalungsuran sa Palestina, nahibalo sila nga kining tao nga taga Nazaret, usa ka propeta gayud. Lucas Kapitulo 7, versikulo 16. Ang iyang pagtudlo adunay autoridad, nga sa to pa ang iyang mga pulong inubanan sa mga buhat. Mateo Kapitulo 7, versikulo 28 hangtod 29. Ang iyang mga buhat nagpamatuod nga ang paghari sa Dios duol na. Makabeo Kapitulo 2, versikulo 12. Hinunua, nalibog usahay ang mga tinun-an kay si Jesus, adunay gahom nga dili iya sa tao. Marcos Kapitulo 4, versikulo 41. Tungod ini, gipakita ni Jesus kanila ang iyang kinaiya nga Diyos nun, aron mosalig sila kaniya. Lucas Kapitulo 9, versikulo 28 hangtod 36. Bisan pa ni ana, wala sila makasabot. Labaw pang kalisod alang sa mga tinun-an ang pagdawat o pagsabot sa kamatayon silang magtutudlo sa krus. Human sa kamatayon o pagabanaw ni Jesus, na malandong ang mga Kristiyanos bahin sa kanatibok ang misteryo sa iyang kinabuhi. Dining proseso sa pagsabot, gitabangan sila sa Espiritu Santo. Sa balaang kasulatan, daang testamento o sa pag-inabitay nila sa mga handumanan mahitungod ni Jesus. Iyang mga pulong o mga buhat. Sa hinay-hinay, nalamdagan sila o nasabta nila ang katumanan sa plano sa Diyos diha kang Kristo. Sama sa mga apostolis, human sa pagkabanaw ni Jesus, gidapit kita sa pagtan-aw sa kadatibok ang misteryo sa iyang kinabuhi. Gikan sa Galilea padulong sa Jerusalem. Marcos Kapitulo 16, versikulo 7. Subayan nato ang mapa ni Jesus, nga sa ato pa ang pinakaimportanteng mga lugar ngayang gipuy-an o giadtuan og unsay relasyon sa iyang kinabuhi og sa atong kinabuhi karon. Ang Nazaret. Usa kini kagamayng lungsod sa Galilea duol sa lanaw sa Galilea. Didto si Jesus nagdako. Lucas Kapitulo 4, versikulo 16. Ang Nazaret sa kinabuhi ni Jesus mao ang mga katuigan siyang pagkabata o pagkabatanon hangtod nga nakakabot siyang mga 30 katuig. Mao kini ang lugar siyang pamilya, sa iyang gigikanan, sa iyang kahigalaan o kaparentihan. Jutera ang atong hibaw-an bahin sa kinabuhi ni Jesus nining panahon. Ang Nazaret nagdapit kanato sa pagbalik lantaw sa mga katuigan sa atong pagkabata. Balik tan-awa ang maong panahon sa imong kinabuhi. Ang imong gigikanan, ang imong pamilya, ang imong mga higala o mga parenti. Unsa ang mga handumanan ang mubalik kanimo karon. Ang lanaw sa Galilea. Daghan kaayo ang mga handumanan sa mga tinun-an ni Jesus bahin ni ining lanaw. Didto sila nakakita kang Jesus sa unang higayon, samtang namukot sila. Marcos Kapitulo 1, versikulo 16. Gitawag sila niya, Mateo Kapitulo 4, versikulo 18 hangtod 22. Naminaw sila sa iyang mga pagtulunan, Lucas Kapitulo 5, versikulo 1 hangtod 3. Nasaksihan nila ang mga milagro sa pan o mga isda, Marcos Kapitulo 6, versikulo 33 hangtod 44. Gipahunong ni Jesus ang subasko, Lucas Kapitulo 8, versikulo 22 hangtod 25. Nakalakaw si Jesus ibabaw sa tubig, Juan Kapitulo 6, versikulo 16 hangtod 21. Giandaman sila ni Jesus og pagkaon human sa iyang pagkabanhaw, Juan Kapitulo 21, versikulo 1 hangtod 14. Ang lanaw sa Galilea nagpahinumdom kanato sa unang higayon nga nagtagbo kita kang Kristo. Hinumdumi ang imong pagtagbo kang Jesus.
ang mga katuigan sa katekismo o sa unang mga lakang sa imong pagka-Kristyanos, sa unsa nga pamaagi gitawag ka ni Kristo, unsay mga timailan siyang presensya diya sa imong kinabuhi. Ang suba sa Jordan. Ang suba sa Jordan magsugod sa lanaw sa Galilea, north, og matapos sa dagat nga patay, south. Silbi kinig utlanan sa yutang gisaad sa Daang Testamento. Gani nahimo kining simbolo sa katawhan sa Israel sa dihang nagtabok sila sa kamingawan og miabot sa Kanaan agi sa suba sa Jordan. Sa kinabuhi ni Jesus, ang suba sa Jordan mo'y lugar sa pagwali ni Juan nga magbubunyag. Marcos Kapitulo 1, vers 5. Og sa lugar diin si Juan nagbunyag kaniya. Mateo Kapitulo 3, versikulo 13 hangtod 17. Diya siyang bunyag, gidihugan siya sa Espiritu Santo o gipayla siya nga pinanggang anak sa amahan. Kitang tanan usab gibunyagan pinagi sa tubig o sa Espiritu Santo. Pinasikan sa bunyag, nahimo kitang mga anak sa Dios, nga sa ato pa ang atong kinabuhi misulod sa plano sa kaluwasan, gumika ni ini, aduna kitay dakong tulumanon alang sa usag-usa. Pasalamati ang Diyos tungod sa grasya sa pagtuo. Ang kamingawan. Latas sa kasaysayan sa Israel, ang kamingawan na himong simbolo sa pagtagbo sa kaugalingon o sa Dios. Deuteronomio Kapitulo 29, versikulo 5. Ang kadugayon sa pagpabilin ini, 40 katuig, 40 kaadlaw. Simbolo usab nga nagkahulogan ang tibok kinabuhi sa katao. Si Jesus nagpabilin og 40 kaadlaw sa kamingawan. Lucas Kapitulo 4, versikulo 1 hangtod 2. Nga sa ato pa ang tibok niyang kinabuhi na himong panahon sa paghimamat sa kaugalingon og sa pagtagbo sa Dios. Giatubang niya ang tanang mga tentasyon nga buot magpahilayo kaniya sa prohekto sa Dios o gidawat niya ang pagtuman sa kabuboton sa iyang amahan. Ang kamingawa nagsulti kanato bahin sa mga pagsulay sa kinabuhi. Pamalandungi ang mga higayon nga gitintal ka sa pagbiya sa imong misyon. Diin kini mga pagsulay magikan. Sa kaugalingon kahuyang ba? Sa pamilya ba? Sa palibot ba? Sa mismo nga katilingban ba? Sa unsa nga pamaagi ang Dios nagtabang kanimong pagbalik sa hustong agianan? Ang Kapernaum. Ang Kapernaum mao ang simbolo sa misteryo ni Jesus didto sa Galilea. Kining lungsura nahimong headquarters sa iyang misyon. Adunay usa ka dakong sinaguga didto diin si Jesus nagtudlo sa katawhan sa adlawng igpapahulay. Marcos Kapitulo 1, versikulo 21 hangtod 22. Atwa usab ang balay ug ang pamilya ni Pedro ug ni Andres. Marcos Kapitulo 1, versikulo 29 hangtod 30. Daghan ang mga milagro nga gihimo ni Jesus didto. Lucas Kapitulo 4, versikulo 31 hangtod 37. Mateo Kapitulo 8, versikulo 5 hangtod 17. Ang Kapernaum nagahulagway sa tong misyon isip mga tinun-an ni Kristo. Pamalandungi ang imong pagkatinun-an, ang panahon, ang mga talento, mga kabtangan nga imong gihalad sa Dios tungod sa imong pagsunod kang Hesus. Pasalamati ang Diyos tungod nini. Ang Tabor. Ang bungtod sa Tabor mao ang pinakataas nga bukid sa Galilea. Gikan sa tumoy niini, makit-an ang mga lungsod sa palibot. Gipatungas ni Jesus sa Tabor ang iyang mga tinun-an aron makasud-ong sila sa padulngan niya. Mateo Kapitulo 17, versikulo 1 hangtod 8. Human iya sila gipasidaan bahin siyang kamatayon sa krus. Mateo Kapitulo 16, versikulo 21. Alang kang Jesus ang Tabor mo'y pagbag-o sa iyang panglantaw. Ang tabor sa atong kinabuhi mao ang mga higayon, din na bag-o ang atong panglantaw. Lisod kayo ang pagpabilin nga lig-on sa atong misyon, kung dili kita mohunong sa matag karon og unya sa pagpamalandong og pagtan-aw sa kadatibuk-an sa atong kinabuhi. Adunay dakong probabilidad nga mawala ta taliwala sa makabalaka sa kinabuhi. Ang Jericho. Ang Jericho mao ang lungsod nga nasa pinakaubos nga lugar sa kalibutan. Sa panahon ni Jesus, kining lungsura mo'y agianan padulong sa Jerusalem. Ang siyudad sa Jerusalem ana sa bukid sa Sion. Ang Jericho usa ka dakong oasis tunga-tunga sa kamingawan.
Daghan gihapon ang mga handumanan sa mga tinun-an sa Jericho. Labi na ang relasyon ni Jesus sa mga sinalikway, ang mga taong buta nga si Bartimeo. Marcos Kapitulo 10, versikulo 46 hangtod 52. Ang kubrador sa buhis nga si Sakio. Lucas Kapitulo 19, versikulo 1 hangtod 10. Nanaog si Jesus sa pinakaubos nga lugar sa kalibutan alang sa pagdala sa tanang katawhan balik ngadto sa iyang amahan, kamatayon og pagkabanhaw sa Jerusalem. Sa atong kinabuhi, ang Jericho mao'y simbolo sa atong pagpaubos sa kaugalingon alang sa pagpakig-uban sa mga sinalikway ni ining kalibutan. Hinumdumi ang mga higayon nga imong giduol ang usa ka igsoon nga nagpakitabang kanimo o giunsa man nimo pagtubag kaniya. Ang Betania. Ang pulong Betania sa Henebreo nagkahulugan og balay sa kabus. Didto nagpuyo sila si Marta og si Maria og si Lazaro nga manghigala ni Jesus. Juan Kapitulo 11, versikulo 1 hangtod 3. Dul kaayo ang Betania sa Jerusalem. Panahon sa madagkong pista sa templo, ang Betania nahimong pahulayan alang kang Jesus og sa iyang mga tinun-an. Lucas Kapitulo 10, versikulo 38 hangtod 42. Didto gibanhaw ni Jesus si Lazaro. Juan Kapitulo 11, og dito sab gidihugan si Jesus ni Maria una sa iyang pagpakamatay sa krus. Juan Kapitulo 12, versikulo 1 hangtod 8. Ang Betania nagkahulagway sa ato mga suod nga higala. Hinumdumi ang usa sa imong suod nga higala. Sa unsa nga paagi siya nahimong timaan sa presensya sa Dios alang kanimo. Iampo nimo siya karon og pasalamati ang Dios tungod kaniya. Bungtod sa mga olibo. Gawa sa siyudad sa Jerusalem, tabok sa walog sa Kidron, ana ang bungtod sa mga olibo. Juan Kapitulo 18, versikulo 1. Sa panahon ni Jesus, gitawag kini nga Getsemani. Mateo Kapitulo 26, versikulo 36 hangtod 46. Sa makadaghan, miadto si Jesus ni ining lugara aron pagpahulay og pag-ampo. Hinunua ang nabilin sa dumanan sa mga tinun-an, mao ang iyang pag-ampo sa gabii nga sa gibudhian. Marcos Kapitulo 14, versikulo 32 hangtod 46. Ang pag-ampo ni Jesus nakapalig-on kaniya aron pagdawat sa kabubuton sa iyang amahan. Lucas Kapitulo 22, versikulo 42 hangtod 44. Ang bungtod sa mga olibo mao'y simbolo sa mga kalisod o mga pag-antos nga atong nagian tungod sa atong misyon. Pamalandungi bahin sa usa ka higayon nga nasakitan ka sa dihang naningkamot ka sa pagtuman sa imong serbisyo sa katalingban. Timan-i nga kiniusab kabahin sa pagpas-an sa krus ni Kristo alang sa kaluwasan sa uban. Ang Jerusalem. Miabot na kita sa katapusang lakang sa kinabuhi ni Jesus. Ang Jerusalem mao'y sentro sa ministeryo ni Jesus sa Hudiya. Dito siya gihukman, gipatay, gilubong og nabanhaw. Mateo Kapitulo 20, versikulo 17 hangtod 19. Nga sa ato pa, kini ang lugar din gihatagan ni Jesus og katumanan ang iyang misyon. Nining syudad atua ang labang hukmanan sa mga Hudiyo o mga palasyo sa prokurador sa Roma nga si Pilato. Juan Kapitulo 18, versikulo 12 hangtod 13, versikulo 28. Gikan sa Jerusalem, ang mga tinun-an nagsugod pagpakaylap sa maayong balita ni Jesus ngadto sa tibuok kalibutan. Buhat Kapitulo 1, versikulo 8. Ang Jerusalem sa atong kinabuhi nagtimaan sa katumanan sa atong pagka-instrumento sa misyon ni Kristo. Ang atong Jerusalem mao ang paghari sa Dios. Ang pangutana, kinsa man si Jesus nga taga Nazaret? Kung mubasa kita sa Lucas Kapitulo 24, versikulo 13 hangtod 35, ninin teksto gisaysay ni San Lucas ang kasinatian sa duha ka tinun-an ni Jesus nga nagpadulong sa Emmaus. Hulagway kini sa mismo nga pagpanaw sa Kristohanong katilingban sa ilang pag-ila o pagdawat kang Jesus nga namatay sa krus o karon buhi pag-usab. Ang teksto mismo nagpakita nining proseso sa pamalandong sa unang mga Kristiyanos. Sa hinay-hinay, nakasabot sila sa kinatibuk-an sa misteryo ni Jesucristo. Si Jesus, ang tao nga taga Nazaret, usa ka propita, siya ang gipaabot nga Mesiyas o karon siya ang nabanhawng Ginoo. Ang tibok misteryo sa kinabuhi ni Jesucristo
basahon ubos sa pagsudong sa iyang krus. Kini usa ka iskandalo alang sa mga Hudiyo, kay nagpaabot sila og usa ka Mesiyas nga gamhanan, dili usa ka magwawali nga gilansang sa krus. Alang usab sa mga dili Hudiyo, binuang kini nga istorya nga walay Dios nga mamatay isip usa ka kriminal o tulisan. 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 18. Apan alang sa mga Kristiyanos, ang krus dahimong gahom sa Dios. Ang mismo nga instrumento nga gigamit sa mga Romanhon alang sa pagpatay sa tao, mao ang Mesiyas sa lagway sa sulugoon nga sinakit. Dili pinaagi sa kusog, kundi pinaagi sa paghalad sa kaugalingon. Nakakabot siya og tiunay nga kalingkawasan alang sa kalibutan. Ang atong pagka-Kristiyanos usab, kinahanglan basahon ubos sa krus ni Kristo. Paghalad sa kaugalingon mao ang dalan sa pagsunod kang Kristo. Diha makabot nato ang kinabuhi. Marcos kapitulo 8 bersikulo 34.